Hi guys! Welcome back na po sa mga channel guys. Kin and Kim Burato Vlogs. Gikan big merkado. Nangukay mi dito. Kanay tag 10 pesos mga ukay-ukay. Na guys, aga mga napalit. Ha? Kapag ko na naglukdo. Dahan na ni pangulingan. Among patanawon guys. Diba din lang kabuok. Okay. Tanawon na ta guys. O kani mga naong gani. Kaudon mapod mo. Kaya kaudon mo ko. Jadi ako kay kauban ng ning namili di ay ako kauban namili dito. Kay ba ora magkin sa kauban karon. Wait. Dami bi. Mga nice this guys kasi tag Jisra. Iya, gagana. Tara guys. Hi guys! Nagahang kauban ng ukay. Florami. Ako namili dani. Ako rin mag-food nimo. Kay mostly dani guys ako ni pili nila. Kay pilis lang ni pagod kani kami. Ako man hoy dali na ako. Kare ko na ako Sa may tingo na tayo sukod. Ini guys, Jess ra jeni tanan sa pa kay. Kiri kay bago ni kay ramor baga. Yeah. Backlist ni sila guys. Kuya Diyos ako na magsaba. Asa mo hit biha. Kami nang muna mga kabja mga liwat. Ako ni guys, ako magkuha na ni guys pasukod ni Queenie. Backlist ni sila. Na. Za, ay na mo gali. Taman sa tukod. Nandiyan na nandiyan sa kausapaw kare, di ba ba? So, ato na ipasukod ni Queenie. Kani Jess ni, kani po Jess. Ato ipasukod ni Jess, ato dyan kabalikon. Kumana guys. Sige guys, kaya sarang sukod ug hanihang porma dani. Nanawan ninyo guys, si Ma'am lagi bagong ninyo. Bagong ninyo, bagong nadaga. Ha? Parang bagong nadaga no. Tara guys. Tara. Di ba? Nagkahabol pa sa kong kakita na ko eh. Tag-Jisra na ba rin guys ha? Gani kaya nakita na. Ano ito, Florami mamili dyan? Dako Kasi ka kaya naman sa musuotog nga ni kasi mauwaw. So, sa bawa ni Dararay na see-through nga black nga dress. Kita na nga mga Power Ranger. So guys, pwede na magtabi. Pwede ka na buwap itong nakita go. Sige. Hari isa po guys, pero bulami. Hindi kaya makita mag-isang ilot ni mo angay. Huwag ko kita rin ko yung nag-sleeveless. Pinabacklist. Nakuha na ni. Ano po? Hala, nice sa queen. Tadaan! Grabe. Nice! Nice! Tsak! Kuyawa. Talikod na! Hala, nice queen! Kaya kini mo guys, native sa pawan kaya see-through man sila. Di lang nyo makita kaya ngit-ngit man agad mga kilibo. Kaya lang ni queen, paso sa kulit ko. Hala, lami queen, pwede na queen. Ganado na ibuha kaya mo na sa Paris. Saglat, ay no. Mangita na ba sunod guys? Nga kang nakita na ito sa dukado. Naarap ito ha? What's up? Ha? Kaya mangita ta. Gari na ko yun, gari yun. Mura rin sa gari issue gari. Sige, kaya mo tiger. Tiger ni, umaak ni. Ibanta na lang. Okay. So guys, kaya may sukod. Next! Pero dapat, kalikuin. Dapat guys, dali sa Jaikuan, leggings, kaya di mabuzabuhay pakigol. Ara yung sa pawag leggings guys ha. Pwede mo rin mo bakasan ko yun na. Guys, tengah. Bakas ka black. Leggings ka black. Sunod. Okay, next. Ay, gari queen! Aman. Kari guys, 10 pesos lagi ako ni guys. Ang makitaan ko hanga lamang. Hari sukod guys ya. Suanid sa kayo. Angay man sila ni kadakot ng budget. Kaya sukod na. Okay, Okay, managilis guys sa dress nga taas. Liquid. Tadaan! Char! Nakay nagtagkat sa Ayun mga sa guys. Sakto dun ni pang simbahay. Simbahay dun ni dita. Okay. Wala nice lagi queen. Mura na ka na po man sa tagaan. Wa may makapalit na nila in bisag tag J's lang ano. Kay ara man kataas. Bisig ka taas mong budget. Next. Okay, aghan ni guys mga 10 pesos na ni ako na ni namili tanawa. Hindi ka pingo. Nice kaya po rin guys na 10 pesos na kaya ako ni. 10 pesos, di ba? Kasi makaingan ng 10 pesos na pang lamiak. Ado. O next. Hala guys, excited ko rin sosyal naman yung ugating. Mura naman ka lang si Igo. Yawan. Hala, ang lamia man dyan guys. Ang ko mag-expect guys. Ang dyan lamia. Nali ka mo dali. Na, 10 pesos lang na. Si, Sosyal lang ka. Guys, so dapat saya guys. 10 pesos rin happy na. Pero dan. Atong parisan mo sa Nina. Kare. Kare sa Nina. Paris. Okay, Paris. Okay guys, next! Mga na ni si Ja. Wow! Kani mo yung kay Paris ko, ganun kani yung kay Paris kay design stripe na may sky blue.
Jakaris sky blue man. So, mga nagay pares ni mo. Jess, rami guys, kanito Jess. Ako gapili ka mo na na. 20 pesos lang yung tanan guys. Pwede na na mo isimba ko eh. Hindi ka ako anahan na rin ipanong guys. Ano pagkuha pa dun siya guys? Wa lagi mamalit kay ano. Dagko mo pud si Zada ko mo ning badas ko ako dako tanaw sa video pero dako din yung baday. Habog pud lagi. Kining sayo di na kami hubuon. Kay mga salita may ating imo so kaya sunod disupod. Okay, tama ko yato ni. Na pud. Kani floor kay ganahan ko dani. Kami color guys oh. Sa This dis ready ready ako guys. Set it na. Pagkupat sa kaadyo. Nagyar kalami ka so. Magpugil magajagad pang huling makakita mo sa mga adyo. Kasi sagara na ko upadon sa una ka mag-ipuman. Karon di na lahi na guys ang upadon ron. Mga sadya, mga Mga sadya na. dress. Ikaw. Okay, let's welcome! Tadan! Grabe mo naman anak ko presidente. O tayo. Oh, naliman ka? Apple. Oo. Kaya apple. Patanam sila sa tang Apple. Oo. Eh, grabe. Wa mo yung iPad. Nakis Apple. na yung apple sa ito sa rin ng kumpitay. Nice ka guys, ito. no? Ito kaya, kuyo. Dapat na kuyo. Okay. See? Isa pa yung magkuhan o tag-jis-jis man eh. Diba magtuon na magkuha pa? 10 pesos lang ni guys. Yapon guys, 10 pesos rin yapon ni guys. So, ispod yapon na ito niya. Ang sayal din na ilisan, kaya may lain sayal, kaya dahil mga sayal ito, grabe man, yung tao nga nagbukit na magbukit, taasa ng tiil. Uwing ba ko ng tiil, grabe kung taasa. Wa pa natila ko sulabi magpadako o pataas. Kurang magpug. Nga, ang tao nga ng tiil na naglasus. Ano ko tiniguan po. Galing. Next! Charan! O, diba? 10 pesos gihapon ang naisa. Nice. Sadya guys, nakapalit mo ko dress guys nga. Nako. Kini batang nga ni kanang sa tao is spaghetti. Pwede rin na mo ibabaw. Dini. Okay. So guys, kaya hatang ipa ibabaw ni. Kanya na max ang gold. Coming! Next! Charan! Grabe ko na mag-ranawin model. O, diba, Tegon? O, see? 10 pesos sa gyapon ni guys. Kaya po, 10 pesos po. Nice na 20 pesos. panahon, no? Nakay Nakay 20. mo na na ipares duha. Penon na siya. Natay 20 ah. Fights na. Nakasimpa na ka. Lami na Sunod. kasi nasimpahan. Next. Next na po. Daghan din dyan na palit guys. O, kare. Sukod na. Kani. Okay. Ini guys, mga black na ni. Daghan din dyan na palit kay Tadris sa mga lagi. Kuhan pagkataon ni Sungawan. Nalagmi man po no. Lagi bitaw. Depende na siguro sa kuan ko. Okay guys, next item. 10 piso lang. O, diba? Talikod, libon. O, diba? Pangsimba na dito. O gusto kang ipalupit na sabi. Kalawin sa ipalupit. Pwede ipalupit. Agad ang mga audience guys, sabaan ka doon pasensya na mo. Ay, waros. Kaya Mahapog na naruswan. Dudo. Okay na pag ipalog ni mo day. O, diba? Ano na lang luto, kaya rin na. Okay. Hindi nga na rin gamay. Diba? Char, social na ka sa Ay, tanawon. social lang ka taga by Queen. 20 pesos ara na ka ka. Wow! Amazing! Pwede magdahil na mo, dali. Dali, audience, ibag, dali. Lami-ibag ko Dali, pa dali. ka. Kamu mayahang audience. Kaya ko ng black queen, kay kuya po niya sila guys, kaya kitang tiga sa nawa. Mura dyan. Style sa mura lace style effect. Okay. Dari mo, andam dari lingkod o bonsai pormasyon ng mama. Sige, dali. Kamu may tig Kung ano mo itiwan ka mo may take okay ba? Guwapa pag di. Dali Ilia! Okay? Kuha tama ma. Okay, coming! Coming na! 1, 2, 3, come! Over! Tadan! Tsaka, tinaya na pag, tinaya na gabaga o. Grabe ang kabyo guys na. 10 pesos na. 10 pesos lang. Ilia, tanawa Ilia! Guwapa bas mama. Ikaw ang Tanawa, audience. guwapa mama. Okay? Tanawa, guwapa Okay. ba? Yay! Sila kang audience. Karen, next. Plus, gihapon isa guys. Pero na sigaw-sigaw. Oh, mura. Pinagatuan ko lang. Ang sa gobernador. Mata na rin kuan. Pwede na po nagdini mo ipalog. Pwede na po ipalog. Dali. Ang iram day tanan ni pare sa sayal. Queen mo. Ang iram day gihapon. Nice kaya po. Tanawa Elia. Guwapa pa mama. Okay ra be? Okay ra? Okay ra? Guwapa di. Okay? Guwapa pa mama. O next. Next na. Kare guys, ganahan sa kulari. Lamig ang cool na. Ay sa color. Bakma.
Jis, naghihapon ni guys. Kanitanan nga mong ipakita nyo. 10 pesos ba ni tanan? Ang nabayad sa nan, mga 200 drop. Sobrang na sa nina. Grabe no. Kasi sa puno ka na nai. Kuha ni. Ala, guys, ako eh. Diyan, nasiksiha. Magoy panganak. Magoy panganak. Dito sa gatang kamay baby. Wow! Next, kare. Audience na guys. Okay. Uy, hala. Tulo na naman yung nabilin, guys. Sa... Gani. Nananaman. Pagpakin na ni Joe. Kamusunod na. Next item. Dali, pagpakin na namin. Para ka sana all. Nice. Okay ka, Jo. Kanina, guys. Itong kanina, no? True, kirakit ang ko, no? Nice, guys. So, di ba, Jis? Makuha pa din Gis, yung material. guys. Gis, 20 pesos na Makuha pa ko. Guys, Kari ko na ko eh. okay, sana pa. Arang nice ang mga sanina, guys. Lawin naman yung malag minsan nina na. Basta, kamo wala magkamang huling-huling. Ako gamit na sunod ko na sa magtanah. Hanggang huling yun. Naghaharang na tuon sa una kay mga kuha naman, nag-ipok. Karon guys, nalahi naghanlandas ko. Yung ko na, parang modesty. Lahi na Ay, nag-taste kayo kung kung mas 30. Kung ako sa 30, pastilan. Wow, nag-aadyo magpabagits-bagits. Hindi na tamaangay magpabagits-bagits. Uy, Halo lang yung maday, Queen. style nag-bus. Nangyari sa sanina, Queen. Ako sa sayar, yan. Pinsel. Kaya kung ano ng sayar, last 3 ram, di naman kayo kung sayar kalap-kalap, Queen. Okay, next item, come over. Dadan! Wow! Hala, nice. Lagi pa sa gamit tila, Queen. Pero pagkuha pa. 10 pesos lang. Guys. Dadan! O, diba? Napay-pahingalingan eh. Kasi tawag gani. Wow, kung kadats, ano ba ni Audi? Hindi na zebra splits Ano ba? ba nga ni Day? Nice guys, just kasi siya guys. Okay, napagay next item. Kani ako din yung gipili. Mantani girahan mo ko dani pero daghan naman kung sinina, ana lang mag-awat ni Jam. Di ba? Kare next item, ang kalamihan di hapon, no? Oh, so na. Diyan na naman tayo last item. Di na ni Ija, kang kinkin na ni. Isa ko rin mo sa do. So kung na nang imubi. Last na to guys, tanaw na to. Say for mama, say last na item. May imo, way imo. May imo kayo mamasakto ni mo. Mamasakto ni Baby, mo. mamang ka. Kalab-kalab pa man ito, be. Sakurang mama. Kung dagdag. Mamara kayo, may mga body na mugit, mga tiluko na bitaw, yun ang nagibalik sa G's guys. Ipangurog na laman nila ang batch itong mga kuan, ukay-ukay. Kaya okay na po sila bago. Dahil ako price. Dali na Queen! Alright! Last na itong item today. Char! Ang kanais na po sa remas guys. So, tugot-tugot. Ba? Pwede na po natin mag-ipalog. Ipalog ko ng choice. Pwede na po ito sa guys mag-ipalugpit. Bala balik sa guys. Mag-ipalugpit. Okay, tanawan na itong nakapalugpit. Smash light na yan. Agi mo kindilik-kindilik. Huwag ka kinkin guys. Ito sa talo. Char. Libat. Dadah, nabagay rin dija. Upload. Bukas na na. Lalamig guys, tanawa. Okay, Tadan! guys. Oh, di ba? Ayan. Sino mag-aakala na 10 piso lang? Tao. Okay, guys, tag-gis lang siya, guys. Oh, tag-gis lang na sila, guys. Kaya mong banti na nakaidagang sanina. Guys, mo to tanan naghang napalit, guys. Mo din ni tanan naghang napalit sa tagpuan, tag 10 pesos ra. Sus, ang lami anak ato. Baratuha. Mga bratuha, mga lagni patsib, ha? Social na tanaw, bro. 10 pesos sa kaya. Guys, muli na siguro merong tataod kay manglaba pa ko dani. Pero masuon na karon Domingo ko hun. Isip ba? Okay, Baba. ito pang simba itong mga Grace. Lagni si Sala excited ako, Queen. Hindi, ako po sa mga Excited. Salamat guys. Pasalamat kong plurami guys kaya sa kong iubanan. Kasi dapat sa inyong palitan ni guys. Wow, kasi cookie. Isa ko ito kung Okay, kayo barato naman. Jis naman. Yung mahal pa to, sa yung ipalit. Jis naman, di. Balik ka na yung batang mga ganun. Nagkato kabuutan guys. Los, tita. Pangalaman ito nito mga kuhan sa nina. Nabuot ang matulog. Wala guys, ka na mga saninay ka na nga kuha naman mga wala, nag-idline na tayo. Email. Di, guys, walang nina.
Na may mga bata lagi ka dyan na yung mga bata magkagidli ha. Grabe ka mong kamera gani gisungag na. Wala ka mong kamera kayo, gajug-gajug na. Grabe. Sabot na may daris bahay, guys. Oh, nakaligo na ko. Handa rin ipang babad. Alit na mo nga kanang na ay mga ukay-ukay. Ano ipang babad ron. Kaya rin mga tangtang rin mga kagwang na rin ng awit. Banta to sa ipo, guys. Awan ninyo. Padong ko sa ipo, guys. Ano mo saba nuk ha? Sabaan mo ka agad. Bantay mo ha? Sabaan yung mga manok. Guys, andam naghando ka planganan ya. Kare para sa mga itlom, kare para sa mga dikolor. Kare din ang mga UK. Kuha na ni silang ipang separate ang butang nas tungganan karon ni magkakad iglang mga kulor. Ano hiza pwede rin hiza ipon na rin sa mga kuan. Tum kay mo pilit ang isang kuan na ko. Guys, dali na. Kare yung dikolor. Kan dikolor guys dari rin. Tungganan. Guys ya, ini dari sadari guys, item, kering item dari, kari, itu guys, punya gail nih guys, kari guys, color black, kari color, kari, open, color, mga item dah nih. Okay, kasagaras mga item mo man asizay mo kan ulo. Sang hangganahan. Hindi na siya. Napod. Ang kabag-ukad ko guys. Andre. Naghanan hukap lang ganahan dai ni guys. Apod ya. Kering hang nag-iisang sayal. Ito guys. Aja. Okay, last, kare. Kare na di color. Isod. Okay, sa ating ipangbabad sa siya. Kaya matang-tang na yung mga kung tanda ni, mga kagwang na nila mga hindok ni. Arong ni kadominggo, na ni masuo. Puro man yung ipangganahan. Masang ipangbabad dari guys. Mag-isod ka kamang tubig na. Mag-ihis. Baan kang manuka ka man. Na. Kang dito sa kaha. Uy, coba ko tahu. Okay, guys. Harang ibabad si Ja na may tubig na dari. Hala man ning adugangan dari drum na koy tubig. Punduhan na kanunay kay atan nila ni isang inagasan na arang kadto. Adi mga manok dari guys. Uy. Pas ka mo mga manok ka doon. Sunod mo na itong simo ni Jan. Simo. Sinunubahan ka dyan. Sinunubahan ka dyan na sila guys. Baan ka adyo. Ibang natin ibuhat. So guys. Ano silang hamaw. Asan na silang ipanghumaw guys. Kaya arong mawa ni mga Germanis dani. Kaya buta kahibaw danis mga kuhan. Pero naligo na ba ako guys ha. Pag humanahan dari sukod-sukod. Naligo ko. Kaya delikado. Kaya baw danig halin ang awit ka ng mga guys. Kazo. Buyag ka sa mga tubig guys. Kasi pag-iis ang iring. Tapos. Kaya naman na ang mga color black. Isa guys. Tapos. Okay. Nahuman na sila tanan. Ngayon na karamatang-tang sanay sa mga nangawit na ng mga espiritong daotan. Guys no. Salamat ka doon sa isang pagtanaw sa mga video karong adlaw ha. Kita-kita na po ta sunod ng mga video. Daghan ng salamat guys. Subscribe po ninyo guys. Kanang channel. Salamat ka doon ni Rami Buhula na isa kong ipamalitag mga ukay-ukay. Halang mga ukay-ukay pero arang mga pangmalagmi ah. Thank you ka doon sa isang pagtanaw guys. See you in next video. Bye.